Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gidala sa ospital ang 29 ka estudyante sa usa ka tulungaan sa Santo Tomas, Davao del Norte. Human nakasinati og mga sintomas sa food poisoning. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, ang gitudlong hinungdan mao ang baligya sa school canteen nga gituuhang gisagulan matud pa og bleaching powder. Pagparakit sa tiyan, pagkalipong ug pagsuka-suka, mga sintomas matud pa kini sa food poisoning nga nasinati sa 29 ka estudyante sa Tulalian National High School sa barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte kagahapon sa buntag. Base kini sa opisyal nga pamahayag sa Santo Tomas Municipal Health Office. Dali sila nga gidala sa ospital. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang tuluhaan. Ang gitudlong hinungdan ang ilahang nakaong binignit og nainom nga gulaman. Gani ang prinsipal nakainom po daw sa maong ilimnon og nakasinati sab sa nasangpit nga mga sintomas. Hinuon na ulian ra siya og wala na nagpa-ospital. 9:15 na to siya, resist naman to. Basing nagsugod na sila observe. Nagsugod pa lang nga, pag dawat siguro sa mga bata, reklamo rin. So, ilain maniglami. Ang istorya, pila pa ang nakapalit. Pero gipatilaw-tilawan kay kaning mga grade 7, mga bata, tilawi okay dahil lami. Marag ingon anak daw ang kuan. Maya mo to, na-irritate dayo, nag-connect na. Hinoon, dali matud pa nga nanawag ang prinsipal sa hingtungdang ahensya dihang nahitabo ang insidente alang sa paspas nga pagresponde sa mga bata. Sa investigasyon sa kapulisan, nadugo matud pa ang tindera sa kantin nga mupalit og 1/4 nga puting asukar sa usa ka tindahan gawas sa eskwelahan ug mo'y gitimpla sa barigya. Apan matud pa, gituuhang bleaching powder ang natunol inay asukar. Since pagtimpla niya sa katong gulaman, kulang siya og timpla or gabang, nagsugo siya og papalit og additional sugar dito sa tindahan nga doon sa school. Unknowingly, ang katong tindahan nga doon sa school, wala siya kabalo nga katong iyang butanganan dito, naday siya nasakol. Natuo siya, ang katong container dito is puro siya sugar. Pero na siya nasakol dahil mga super white mo to ang nahatag niya dito sa nagpalit. Ang tindera nga miandam sa gulaman ug binignit anaa sa kustodiya sa police station. Kinsa midumili na sa pagkatubang sa kamera. Apan miingon siya nga wala gyud siya nagtuo nga bleaching powder ang gihatag sa tindero inay asukar. Gisuwayan namo og kuha ang habig sa tindero apan midumili na kini nga magpa-interview. Nagpahinumdom ang DepEd Davao del Norte sa kaimportante sa limpyo ug luwas nga pag-andam sa pagkaon sa mga tungaan. So kung dili proper or dili safe ang pag-prepare pa lang sa food, especially sa schools, number one po dana kay mga food poisoning, and then naapay mga infection nga pwede nila makuha nga related sa food and water nga mga disease like ang mga typhoid fever, amoeba, mga kaning acute gastroenteritis or kanang mga simple LVM lang. Inaatay, ginasunod na DepEd Order number 8, series of 2007, na nag-ingon dito na mo ni ang polisiya and guidelines bahin sa pag-operate sa atuang school canteen. Naapo diri ang atuang DepEd Order number 13, series of 2017, nakabutang po diha na unsang mga pagkaon dapat pamaliton diri sa eskwelahan. At dili na ta basta-basta mag-display o mamaligya o mga pagkaon. Labi na ang mga bata ang atuang mga consumer. Ana-ana sa luwas ka kondisyon ang mga estudyante. Upat na lang kanila ang nagpabilin sa ospital, samtang ang uban nakauli na apan parayon nga gipaubos sa close monitoring aron masiguro ang ilang hingpit nga pagkaayo. Ginapaabot na lang usab ang resulta sa laboratory test sa sample sa mga baligya. Sara, sa statement sa Santo Tomas Municipal Health Office, tubagon matud pa sa DSWD, DOH ug sa lokal nga pagamhanan ang medical expenses sa mga naospital nga mga estudyante pinaagi sa zero billing. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.